Alright, recording in 3, 2, 1. Ato mo dito pikas eh. You already know it's your boy Juboy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bay, where we chop it up. We have great conversations with bold and authentic individuals. Bye, gani. So, without further ado, this is a special episode. Kay we have two designers. I'm sandwiched between two designers here. One on the left side, we got the legendary Nicoloni Moore of Nicotomatic. Hello guys. And then on the right side, we got John Medalla, an architect of like, kung sa pangalan ni mo ang mga ventures, bro? Prototexture. The name of my studio is Prototexture. Prototexture, yeah. And it's very kanang kuan ni siya kanang si tawag na dinalian na dinalian kanang go with the flow vibe because we plan na kami nila Nick and then now that when we got here we got John Medalla nagkuyog mi sa Redeem Tattoos second year anniversary, so shout out nila Boots, fly shirt only. Congrats. So nag-uban me and then mga Bisaya ra pud na Boots Manila and now we here, you know what I'm saying? So Nick, musta mo ang Murag yapon. Well, first time din ako diri sa Marikina na nimo na shop ba and indutoy kanang kuan kayo. Kanang karon pa ko na kay sa una mo nakaadto ko sa Laha shop sa Ramos. Man, those were the days, man. Oh, grabe to. Oh, unsa to na year mga 2013. Oh, mga 2012, 2013, di ba? Dito ba ito mag-Christmas party? Oh, every year. Yes. Oh. Ang iyang second floor kay ito ang production ni Cho Bimbim. Yes. Cho Bimbe. Bimbinians. Bimbinians. Nya mo to kanum mo to first na ko na kanang meet ninyo ato katong dito sa May Ramos. Nya every weekend dito jud ta permi magtambay. And before pa jud ana, di ba, na imong pwesto dito sa May Jones. sa McDo dapit. Oh, sa may nagsugod gyud ko ato mga I think 2009. 2009. Oh. If I'm not mistaken, ikaw ba ang kanang usa sa mga pinakauna na linyahan jud layo jud sa nga tanan na Ako kay as far as you can nakalitan sige ko ato. Actually nakalitan gyud ko ato kay wala pa man gyud ko dili ko aware og any brand na gilinyahan sa una. Nga panahon 2009 pa jud na nya. Wala pa Instagram. Wala pa TikTok, wala TikTok pa eh. di pa kay uso ang Instagram, Facebook pa wa pa man siguro yung Facebook or Naay Facebook pero ang nakanindot man ato nga time Joboy kay ang katong Facebook wala pa sila tong gitawag nga algorithm. So wala pa rin. Kung mo post ka makitaan gyud to makita sa tanan nimo friends. dito ko nakasugod og advertise sa akong mga trabaho, mga So pina-word of mouth ready. murag somehow diha man gid magsugod sa imong mga friends, di ba? Ang imong kung unsa imong naimbento na product, di ba? Bato lang gamay para. Right, for sure. So wala di ka na naingon na viral ka sa social media. Ambot lang kung naabay viral nga viral, moments ato. Viral sa una, no? Oo. Well, ni katay ra gid to siya kay tungod kay kusog man sa gid ang rock scene ato good nga time, di ba? So more on metal, rock eh. Ang design sa una. Nice. Mo to'y pang sulubon sa mga friends bud nako diri sa Manila, nya kanang mga friends nato dito sa Cebu. Oo. Nya banda-banda pa kita ato sa una, di ba? Cooks. Campbell. Man, classic. So na drummer ka to Campbell sa una. Pero nag-Campbell ka, na kay Nicotomatic na brand na to. Kuan katong nag-Campbell me sa una kay ang brand gid nga kanang na-involve ko ato kay katong Venom 3 sa una kami ni JC. Jesse. So dito may nagsugod ato katong Venom 3 niya, of course kanang naamay na kuan na may falling out pod. Nadyo na. Normal na. Naamang ginainan na niya. Di pagi ka kibaw mo handle o business ato sa una. Bata pa beta. So nag-una dyan ka sa Venom 3 today? Nakos Venom 3. Ako ang nag-design sa mga t-shirts. Si JC may... Siya ang business side ato.
Oh. Dungan-dungan ba na sa spread the virus? Kinamo ka na. G Durano, man. Proud kay minimo, man. Born winner. Born winner. Spread the virus na siya sa una mo na. Sa mga unaminaw karon kana si show before na siya nagdagan-dagan, before na siya na-flip. Kuha na siya. Kada barkada na mo. Oo. Gabi, si Jade sa una. Gamay pa kita sa una. Nanay pa to kami. Mga 5 years old pa. Oo. Pero may kuyog na forms. No, kato mo to mga una jud sa local clothing. Oo. Nana siya ato. Mga 16 years old siguro siya ato. Nana siya brand. Nana siya brand. Youngest na ako na ilhan. Spread the virus. Si Jade, yeah. Kita ko na niya sa kanang Sonic Boom nagpakuan siya to. Mo gito nga time gid nga kanang boom kista na ang rock scene niya. Kay Bawbiya ka sa Cebu kung sinulog Sonic Blast Boom, off. Sonic Blast Off. Oh. Inana niya mag-gather tatanan dito sa kanang event bisa kinsa na mga karakter lain lain. Inana, di ba? Yeah, may tira to sa una. Oh. Nya di ba 2009 ka nagsugod sa mga brand. Pero kano sa mga ni decide na mato ko Manila bi? Kuan kanang katong to nagsugod gud nga katong di ba tagaan ako sila Chikusay. I know. Sila Chikusay, sila Urban Dub. Oh. Pagtagaan ako sila niya kanang ilang gipang sulob sila mga gig. O niya dito naka-spark og curiosity good ang taga Manila good nga unsa man ilang gipang sulob. So through the scene di ay ka na sikat diri. Nice one. Abi na kan Daniel Padilla. Pero ni sulod sa Daniel. Naato natoy times. Oh. Napangutan na gud na ako sa akong staff sa una nga giunsa man pagkuha ni Daniel Padilla nga wala man na nato gitagaan. Ipalit siguro. Basi na ay gisugo or kanang naay ni palit siya or naay ni gift pero sunod-sunod manggod nga naa si t-shirt permin wala sa among database. Na tagaan. Nga naa siya or natagaan so mo. dili na siya kausan ni sulod ato. Kadaghan siya ni Nya sulod lain-lain ato. ng mga Lain-lain. fan jud. Organic customer jud siya. Oh. Actually, na ako na storya nga amigo na ako diri sa Marikin na nga ka-circle niya nga nag-abot daw sila sa party. Niya naka-automatic man siya to. Unya mo to nga ni ingon daw si DJ nga uy hindi automatic I miss those t-shirts daw so nakainomdom siya nga isulob siya to mo to ni message ko niya pero ako reply. Okay ra na basing daghan biya kay na siyang mga message sa iyang Instagram. Pero balik ta, grabe kay na naabot ko na sa mo na kanang mga influencer sa unang panahon, di ba? Naabot na dito mo na ginatawag na wala influencer marketing sa Chikusay pa kay numdum ko Chikusay musulutan na. Kanang mga gig nila. So dito jud na nagsugod nun. Ang imong distribution na di ba daghan man og mga resellers ato kinumdum ka to sila Abaday. Kuan to kanang moto sila reseller niya katong mga mo lagi na kanang mga lain-lain nga customers Mindanao sa Luzon diri sa Manila adto na mangontak sa ilaha. Kay kami dili man gid mi mo cater og kanang sa message gani. Ato na time. So mas ganahan man mi ato nga arian lang ninyo sa store. Moto nga daghan kay resellers mga adto sa store. Maligya. Niya palito na nila ang tanan na mo baligya. Ni ilang ibaligya niya. You know how reselling works, di ba? Na kanang kung mapalit sila sa pinaka base price, ilagay ng patungan. Nila. Pero mo kagat manggod ang kuan mga tao gyud kay lahi bag-o mga mata siguro sa ilaha. Akong minumduman ikaw ram guy kuan ato na time. Well, ikaw may nagpaunag yun ambot wala ko kay bawa pero dili mas guganahan nga mo claim. Di sa So pero ang ako lang sa ako lang perspective ikaw mo nag-una ng buhaton tani ana ba? Or kamo sila ni France katong nag-product of Uranus si France. Moto nga time gyud. Shout out France Dead Ways episode 1. Kato nya kanang wala pa biyay unsa may uso ato sa una mga kuan man dikis nga mga kanang
ang nahinumduman ginako ato kusog gid ang mga band shirts, di ba? Kana mga death metal, mga punk rock na mga t-shirt. Kay kusog man ang Roxy na to. Di ba emo phase pa man to? Mga Kanang mga skinny emo. jeans. Mga The Used, mga inana, di ba? Mga Story of the Year. Pero at the same... Oh, sige, yan. Unya, timing lang gito nga time na kato manggod na ko'y sideline na to nga work. Dili na sa sideline. Bring nga tanan ako. Mo to'y main. Nga work na ko. Mo gito'y ka na marag bread and butter na ko niya. Sinik automatic. Mo to'y side project na ko. Mo to yung passion project. So, kato nga main na work na ko good. Designer, nahimo kong designer og mga record label sa US. Kanang ako'y tighimo sa mga tour shirts sa mga banda sa US. Oh, wow. For example, mga Newfound Glory. Newfound Glory. Mga A Day to to Remember. How did you get that gig? Through the power of the internet. Di na kay kuha na to. After ba? Na kay si tawagan na inyohang mga art ng one. Na ato'y website mong Si tawagan na. MTs. Portfolio. Na binaguna ba. Ano sa may B? Ako nang hunahon. Pero anyway. Oh. Yeah. Pero kuan gito, ang main nga spark gid ato nga anong nakukuha ko ato. Binance? Binance. Crypto na. Kuan sa Behance. Pero ang Behance manggod kanang later part naman na siya. Okay. Na launch. Pero Kaya kato siya. MTs, ana. Kuan kanang natoy website nga MTs. Anya of course, nagbuo man kong portfolio ato sa una. DeviantArt pa man to sa una. DeviantArt. Ang portfolio. So, nagbutang kong mga portfolio sa, ang mga trabaho na ako sa kong portfolio. Nana niya. Naka-discover mi atong website nga gitawag og MTs. Kato siya nga website kay para sa mga t-shirt designs na siya. Pero ang imo i-upload dito, ang imong mga designs. Unya kanang Nay mo palit. Pwede ka mag for sale dito sa imong design. Unya paliton nila ang design so mo bayad sila nya tagaan nimo sila sa file. Unya pwede na to nimo i-mark as sold. Pero sa marketplace for t-shirt designers all around the world. Nice. So website to siya pero sadly na-close na to siya years ago. Sayang nga eh. Pero dito ko nagsugod niya. Dito ko kuha og mga kliyente. Actually, ang mga banda gyud ang mo email nimo. Wow. Nya. Dito ko nakadiscover nga, hala, naday kwarta sa internet. Early adapter lagi ka, bro. Early adapter sa internet. Sa to, 2008, 2008 to. Kay, sa Yuha ba eh. kay wa mo ko nakahuman. San Carlos mo ko sa una niya. Wa mo ko nakahuman. Architect mo ano? Dili. Kuhaan ko advertising. Adi ka na kuan na-gain og skills ba sa graphics. Katong that's why. mga fundamentals sa fine arts. May na. So mo to, nakakuha ko atong mga project ka. Nya, na-shock ko kay ang standard sa US nga payment dagko man. Unya mo, hala, tinuod ni. Ano sa mga pinakauna nimo na project ato? Kinamdom ka? Kahinomdom gyud ko, adi to remember gyud. No, pinakauna. Mo gito ang pinakauna nga project ako nakuha. Unya, ma-shock na lang ko kay ang mga members sa banda ang mo email na ko. Kay bag-o pa sila ato kana marag dili pa sila sikat gyud nga. MySpace pa man to nga time. So di ba di sila sikat kay ato na time na kanang or nana sila mga kanta na na tong mga gipang pamina. Naana to siya sa una, naana to sila sa una niya. Of course dili man gito nga katong moto ilang padung pa sila mo prime. Wala pa sila kayo management na kanang super strict kayo, tight kayo nga sila ang management ray mo handle sa tanan logistics nila. Usahay na gyapon. Naagyapon kanang pinaka-cowboy nga style nga. Ako'y mangitag designer ha. So ni email si Jeremy sa ko Unya muto gipa commission ko niya og mga designs niya. From there ni katay-katay. Wow. Sa ilang mga kauban silang tour nga na share siguro nila akong portfolio. Magpa-design na pud sa ko nya kanang nagi project nga musud kada adlaw nya mo to nga hala di na kailangan mo trabaho di ani di. Like if you don't mind me asking, kato pila man imong nadawat ato sa usa ka design? Kato nga time ha kay kato na time. Kato nga time kay let's say mga 2008 to siya na year.
Ang isa ka design nako kay $300. No. Not bad. Yeah. Dako na no. 250 to $300. Dollars man kay US man. 15 mil. Na. So, Labi na karo sa una inflation dako na. Not bad. pero bisag karon mo ingon kag $300. Dako gyapon. Dako gyapon oy. Pero mo to kanang nakaingon gyud ko nga hala. Tinuod ni. Tinuod ni nga nay kwarta. Pero nag-make automatic na ka to gyapon. Wala pa. Wala pa. Asa man ka nakabawa na empties mga ano. Kasi may nag-ingon mo na ano, tuway ning empties bay. Kuan ro kanang nakita na sa mga deviant. Kana naman na sila gipang SWAT dito nga kanang kani siya na design kay ako ni siyang gi-post pod sa empties niya nakakita ko somewhere ato. Unsa man ang empties? Ako gyadto. Wala, mga t-shirt lagi ni, lingaw lagi ni. Moto dito ko na-discover niya. Moto kanang dito na nagsugod tanan. Nakadaghan ng clients, nakatigom-tigom ko ato. Unya dito na ko kaning naka-work na ka for 1 year ato or 2 years. Then maboard man ka usahay good. Kasi balik-balik. Balik-balik na ang kanang mag-agad ka sa kliyente ba. Right. Nya usahay kay of course dali ra ka ma-burn out kung tuloy-tuloy pud ang trabaho ba. Moto nga kanang nakahunahuna ko, what if magbuhat ko ako ang t-shirt na line. Bisag t-shirt line mag-print kanang magbuhat ko mga design. Ako ra kong i-print good niya, akong sulub-sulubon or akong ipanghatag sa akong mga amigo ilang sulubon. Moto na kay ilamin nila bim-bim. Kay screen printer po siya ako nga time dito sa Hongkira. Yeah. Moto nagpartner mi niya. Siatig print sa akong design niya. Ako'y mubuhat sa mga design kung unsay pang-release. Ang mga blanco ninyo ato, asa mo kulon mo palit ato. Wato mis kulon mga Gallery 2000. Mga Grand Slir nga tag 70 pesos ra 80 pesos ang isa. Nya wa mo hanaw ka ng mga GSM. Wala may kibaw ana. Wala may kibaw basta kutob nga nay blanco niya barato ra. Kana mo na. Sige kani palit mi ani daghan niya. Mag-jeep pagod mo sa una to labim-bim palit mig daghan t-shirt jeep sakay niya adto mi Hongkira i-drop na mo adto siya mag-print niya overnight mi didto adto mi magtambay na mi magtan-aw sprint inana kanang batanon pa ka ba niya startup na kuan pero mura yung gadua inana ra ba mura siya kanang naa siya rush good mo na nga di mi muuli adto mi magkulong ra mi didto sa iyang printahanan magduwa ra mi computer niya magbantay ra mi sa printahanan human na ni manginana unya kato nga time good nga kung mo drop me og something gamay ra mo sa to sa una 30 pieces ra baya ang pang-print sa una so once nga mo drop ka og 30 pieces hurot na yun siya mo asa to nga mo baligyan na sa internet pa to Facebook kato ang early days Sa of Facebook. Facebook. Wala pa yung marketplace. Walay Facebook ra. marketplace. Walay algorithm. So, mo post ka, makitaan sa tanan tao. Unya, ma-intrigan tanan tao. Mo message sa mo, mo to nga, nag-start may meet up, mga nana. Hangtod, nakatigom naka-decide ko nga, mo open ka kog store nga, bisa gamay lang good. So nangita ko si Cebu City kay di bang ko taga Cebu City. Taga Mandawi yung ka. Taga Mandawi ko. So wato ko everyday sa Cebu City mangita ko mga spots mo tambay mi dito ila Perms sa Capitol. So dito nakakita kog spot sa May Jones dapit sa kuan kanang Macdo sa Jones niya. Naman to'y kuan sa una good kanang murag Loto ba? Nga outlet dito niya. Kanang nihawa na gani. Niya. Gamay pa juga na. Niya nakita mo ko to. Tag 5,000 naman. Niya, okay na ni. Murag CR kagamya. Pero okay na ni. Okay na ni. At least kanang na ako yung mabutangan sa mga baligya. Mga items. Dito no, nagsugod. Unya, mo lagi na ang nakaspark good kay tungod kay mo release me. 30 ra ka buok. Unya. So nanay ka na murag ka na si tao ka na. Limited edition na kuan. Pero nag-start gid mi ato. Ginambiran gina namo kanang nice cereal. kay nakakita man mi ato sa mga uban tao pod sa empties. Sa US nga mobuhat sad sila og kanang murag numbered.
So dito ko nakakaton nga. Wala, pwede din nga ni day. Na numbered ang t-shirt. Oh. Limited ba? Oh, so Nya 30 ra sa kabog. So dali ra kayo unya among gi-adapt. So unya ni epektibo man. Moto nga kung mahurot ang 30, maghuwat na sad sila. So ni mag-release mo og mga pila ka book designs niya tag 30 ra. Moto nga kung mahutdan sila. Nagka taas ang demand ba moto nga nay linya. Kinsay makauna gid Kasi makauna kasi number 1. Oo. Kasuway gugugkuan gud gananay mo linya sa una magsugod gid alas 5 buntag hangtod pa gina sa alas 12 gabi. No. Kay kung mahurot may moingon naman ko ni Bim nga Bim, wala na tayo supplies, kailangan kita mo release karon. Kini naglinya dito sa tindahan. Mo to magdali-dali sila palit dito sa kulon. Unya printahan nila real time niya i-deliver kagabi maghuwat lagi. Wow, no? Hangtod sa gabi. Grubihan na Mo to. Unya kato kay profitable mangikito siya nga shop kay 5,000. 5,000 ay mo overhead do. Oh. So ni murag ka nang naka-feel sa nga kailangan ako og mas dako-dako. Ato na lugar. Pero kuan san mi ato mga naka 2 years ba or 1 year kapin. Mi ato sa Jones. Oh, Jones. Unya To. nangita na ko lang spot sa Ramos. Oh, unsa ka year ni balin do? I think 2011. After 2 years gid or After 2 years, nakalimot na gid ko. So, pero gamble na to kay medyo mahal naman to. Oh, nya no. Kuan duha naman to ka level sa Oh, 19 from 5K ni mo na rent mo balhin ka og 19K. Good. Kay arcade na siya pero sa income na mo sa una okay murag okay ra gyud ang 19K kanang kaya ra gyud siya nga kwaon gyud so kato kay dugay pud mi didto didto na ta nagkaila sa katong Ramos na shop nya daghan na kay na gather na to ng mga friends po kay Barangay Guba. kay nagsagol naman to tungod sa Sonic Boom tungod sa mga banda-banda kanang nagsagol na tanan dito so nagkaila na meeting point na to siya sa mga Nahimog tambayan. Halingawa. kada gabi mag-inom magbanda-banda dito, magdaog drums, magdaog mga ampli, mag-set up kagabi sa store, magbadjam-jam dito. Magduwag NBA 2K. Mo gito. Mag-inom sa gawas, daghan gitog tao. Pero kano sa mga hindi naabot og Manila to, di ba? Na mo pa to imong headquarters at na time, Ramos. Motong Ramos. Mo gito. Niya to kag Manila, pero katong nagpadaka og mga sininas Chikusay or banda mo to, di ba? Moto nga time. Dito ra gyapon to imong headquarters. Kay kung naa sila gig sa Cebu, like let's say si Chikusay na gig sa Tanduay ato sa mga big stage. Muingon mo na sila, ganahan mo side trip. Ganahan mo gig og kanang gagmay. Muto nga kami po sa una mo organize mi og kanang mga cooks, mga unsab nga mga gagmay na venues. Mga to na sila. Mga to mo join gina sila sa katong na-build na mo ng community dito sa Ramos ba. Unya mo to nga nahimo gito siya kanang mo gito ang thing sa una nga among gibuhat, mo tong ang scene gani nga kanang tapos natapok na mo lain-lain nga mga genre, mga nana. So, pero nisud kag Campbell or nabuo ninyo ang Campbell unsa to na year? Kuan gito mo gitong katong nagbanda ka nang nag-design ko og mga 2008 na. Campbell na ko ato. Campbell na ka to sa okay. So while nakatukar na ka dito sa Pulp SummerSlam. Kuan man to 2010 na to. Ang Pulp. 2010 to. Kay mo sa lagi na kanang connected rin siya tanan ba kay MySpace days. Namin sa MySpace, di ba, Campbell. Ni message si Miggy Chavez sa among MySpace sa Chikusay. Ni message siya na ganahan ko mo palit sa inyong album. Yan na ako nga tinuod ni. Ano na ba album ato or ba? Naarami EP. EP, mga upat ra ka kanta or mga inana. Good. Kay bawo biya ka sa scene sa una nga dili gid kaya mo release og album. EP ra gina kay mura pila gud ang magpa-record sa una niya. Patay mga korta, mga inana. Mahal ba? So lisod kay i-release og album. So EP. Dito no nagsugod nga ni naganahan siya sa mua niya. Ni offer siya nga
why not ari mo sa Manila niya sabay ta gig. Gig ta diri mo tong gig Manila. Sige, suwayan daw na to. Wow. Oh, kay na naman ang Urbanda ba to sa Manila. Sila man gyud ang namor pinaka breakthrough gyud sa kanang Cebuano na musician nga ni Sa Balhin OPM. gyud. Ni Balhin gyud og Manila niya kanang ilag yung gi-establish gyud diri sa Manila. Sila gyud to ang kanang murag pinaka solid evidence sa music scene. So kami pod ganahan unta na mo to suwayan. Pero metal man gud mi. So pero namay mo open nga opportunities good. So kami pod nga close friends magin mi ato nila Eric nila Errol nila Forms on na. Moto nga dali ra mi maka-decide nga sige suwayan na to. So Sila ni Pliti to, kamo pa. kami. Barko. Aeroplano na. Pero kuan gito malala na natigom gid ba? Kay syempre wala may korta mga choice sa una. So moto among gisugalan niya pagtukar na mo diri along with Jikusay kuan gid siya kanang ang ilang fanbase naganahan sa mua. Naganahan sa mua niya ang uban sad mga production, ang uban sad ang tower naganahan sa mua, Tower of Doom. Moto nga nagka-interest ang Tower of Doom unta sa mua pero mo sad lagi kanang na sa unam ko dili mi kibaw mo handle sa amo mga kaugalingon as Okay, a get musicians. kuan ba? Okay, tungod kay alien kay man nga lugar ra unsa na pag-survive niya wa may mga kwarta niya. Sige ra tag rock and roll ani niya, di ba kabayaran gyud og TF. Dili ba permi nga naay TF, kung naay TF sakto ra pang kaon, pamliti. Mga inana ba? So lisod siya i-sustain ba niya wa pa kakibaw kung unsay outcome gani. Pero kursunada kay mi. Moto nga katong first na mo na visit moto'y nakapa-open up sa opportunity nga ganahan mo mag-pulp kay naka-establish mo demand diri. Sige na mo tukar to kuyog Chikusaya to. Chikusay, mostly Tower of Doom katong mga April Morning Skies. Sila Arcadia, di pa na sila Dili pa Arcadia. Arcadia. Sa una kana sila mostly Tower of Dooms gyud ang ni adopt gyud na mo diri sa Manila. So sila gyud among na-establish na mga amigo nga taga Manila gyud. Kay syempre wala ba may kaila gyud. Tungod ra ba ito sa MySpace na message niya. Wow. Everything kun nagsunod-sunod na. Moto niya isabay na ko ni automatic pod ato. So para mo say makapasurvive unta. May pangkaon ta ninyo. Pangkaon or if ever kung kuan nga nang mag-rent mi og balay kanang minana na pambayad ba. As in gisugalan gid namo ba. Sugal gid kurso nada lang gid kami ato nga time moto. Nya that's that. Dito na to na bang nagsunod-sunod na. Nya naka-opportunity mas SummerSlam ato so naka-open may og Lamb of God, Testament. Di gisandwich pagid may ato og line up sa prime time na oras. Gisandwich may og Greyhounds og Slapshack. Uy, ano mo grabiha sa pressure ani uy. Thousands of crowds man. Grabiha na. Moto nga surreal kay to niya. Dito na sad ko nakasabot kung how the scene runs. Unsa ang economy sa music, unsa economy sa tanan merch. Kay sa una music og merch magkauban man na. Kay naaman ng kwarta sa merch ato na time kay wala pa may streaming na nakita. Wala pa may monetizations. Mga TF raman to og kung nakay baligya nga CD or kung nakay baligya na t-shirt. Mo pagid to. So dito ko nakakat-on ng merch na side gani. Kaya dito mo ko malingaw. Mo to nga. Pero so far sa pag music nako habang kanang ni mutigawang gani ka. Na nabalan kanang nakitaan gyud nako ang kuan gani kanang unsa gyud ang ako i-priority na murag mas mo convert man sa ako ang art
mag-art ko. Mas Mag-design aligned yun ko. mo. Okay, sa music kasi. Sa music, daghan man og maayo. Good. Nya. Saturated ba? Nya. Metal pag may ato sa una. So, lisod kay i-breakthrough. Gani kay dili man tanan maminaw og metal. Nana. So, kung unless magtinagalog ka. Og kanta diri. O kana masa nagi mo bayad og ticket. Makasabot sila kanina na. Muy difference ganina mo to nga mas ni focus lang gyud ko sa merch. Ni focus lang ko sa art kanina na. Yeah. Dito, di ba, naman mo'y nagkuha man mo og lugar ato sa, di ba, naman mo'y sa pinakaasam dapat yung pinakauna na shop gani diri sa Manila? Ang pinakaunang shop na mo diri kay sa SM North EDSA. Amo na dito ang pinakauna diri? Nilahos mi ato. So outlet mo diretso, bro? Pero ang stepping stone gyud ako before ko naka-own og akong own na shop diri sa Manila. Katog yung Built by Sonic. Oo. Sa Sonic Boom. Sakto. Dito Sa Eastwood. Kay moto kami nila Alex. Kami gyud ang nagdala atong Nicotomatic sa una. Diri na. Sa Manila. Nila niche dumlaw. Moto sila niche. Kunya dito sad mi naka-discover og bag-o na crowd pod ba. Kay ang Sonic Boom ato kay medyo young professionals man ang market ato gud. Sa Sonic Boom. Moto nga ang mga tao nga mamalit sa mong mga t-shirt kanang naikaya niya. Diretso ra mo palit gani nga na dili magduduha kay naman sila eh. Makaspend man sila good niya. Inana man ang Manila. Ang mga tao sa Manila good. Gasto yun. Mugasto sila kay syempre it's the capital city niya. Bisag kuan man good, bisag normal ra sila nga sweldo ang ilang makuha diri. Exposed man gud og media, exposed og mga advertisement. So ang batasan diri kay mo palit gyud for the sake nga kanang mo ganahan ka mo choy ani, ganahan mo rewards akong kuan hard work for this month. Ganahan ko mo choy, mo palit kog Nicotomatic. Kasi may mga kadungan nimo ato na mga independent brands. Dagan to si Product of Uranus day. Diri sa Manila ba? Diri sa Manila. Manila. Nato mga Evil Genius. Una pa dito katong Sila Kamikaze mo na. Nya Evil Genius, mga katong kuan. Medicina. Mo ba nang katong Barangay Tibay? Sila ba? Sila Medicina, pero kana sila Medicina, naa naman na sila daan diri good. Nya ang akong situation mong good kay di man ko taga Manila. Nya murag ni sud ko sa market gani niya murag amot lang na nakuratan siguro ng mga tao kay nganong siga man kayo mong t-shirt kanang murag kanang daghan magig color pero ganahan man ko. Contrast na. Bag-o na nindot lagi nito na pero. Nindot sa mata ato na time. Old ba? So na-capture gud nako. Naka-establish gud ko ganang murag market for that. Aesthetic kanang inana. Yeah, di ba every year magpakuan trade fest dire. Nagpa-trade fest dito pa to sa B-side. Kay gibuhat to namon trade fest pod kay mura man siya og Thanksgiving sa scene gani. Nga asa ko naka-establish. So among gibuhat ato kay nang-invite me og mga clothing brands na mga amigo na mo diri sa Manila. Instead na ako mo celebrate ko sa akong own anniversary, akong gi-open up siya sa community. Na instead ako mag-celebrate ko sa akong birthday, it's everyone's birthday. Murag inana akong concept ba. So nag-invite ko og mga clothing brands ato nya na sila chance to display their own craft food. Ka-display sa to si Omar Balyo at High Minds. I think so. Murag mo to yagingon sa B-side daw kuno sa. Pero kana si Omar nagsugod pa siya to. Si Omar naana pero may sa Trade Fest. Magpakilid rin na siya niya, muktawag rin na siya sa ko, kuya, pa-picture. Unya, kahinumdum ko na every Trade Fest, naagin na siya. Unya, through the years, nakabantay ko siyang growth ba? Grabiha na niya na tao. Grabe sa diyang nabuhat mo na nga, props gigigi ko, niya ka nang taas
taas gid kay akong respeto ana niya. Oo. Kay kuan gid siya kanang humble kay pun siya hangtod karon gani. Oo. Nga wa gid niya nakalimtan ng kuan ba ang mga kaniadto. Kaniad ko. Kaniadto na mga kuan ba. Mga memories. Nya ang unsa man imo nabantayan ron sa scene sa una og karon unsa man nakalahi kay akong nabantayan kay daghan naman durag daghan kay nang pop up out of nowhere. Oh. Pero sa una unsa man nilang style sa una og karon na imong nabantayan na urag kanang kagat kay ni sa una nya karon mo na ni ang kagat karon. Kuan lahi ako moingon gid ko nga ang ako ang formula mo gud lahi man gud sa una kay nisugod ko og clothing brand kay tungod kay ako'y mo designer ko. Na may mga clothing brands karon gud nga business gud sila. Mo hire sila og mga designer, lain nga designer para makapurma sila og ilahang collection, mga inanay-nana. Lahi ang formula karon mo na nga mas easier karon nga ibuhat nga og brand kay mo lagi na kanang pwede ra nimo huna-hunaon ang concept na imo ipabuhat sa laing designer kay of course ang design importante ba gid sa isa ka brand mo ba ang visual communicator sa mga tao. Pero sa una man gud mo na ang gi-introduce na ko ni automatic nga kuan siya tungod siya sa akong art gani akong art style akong gibuhat og wearables or ginana gani. So mostly inana ang gisunod sa mga naghimo og brands po sa una sila Francia baya mo design po siyang mga t-shirts sa una. Deadways katong products siya po daghan mostly designers ang nagsugod og mga clothing brands sa una. Si Manzo nisugod siya tong Scars. Di ba? Designer po siya kanang inana ang common na formula. Pero karon man good daghan na kay ang artist kay pwede na mo buhat og brand. Inana so much easier na siya karon niya naana mo gyud tools good og mga resource nga kanang sa YouTube mga how to. Kasuway ka na ChatGPT. Oo, kasuway ko ChatGPT. Kuan mo kay siya kanang as long as kay baw ka sa elements sa design. Kanang imo lang suguon ng AI na ganahan ko na mo ni ang color palette, mo ni ang inani kadaka ang font ana kanang kung intricate na jud kayo pa sakto na jud kayo pagka prompt mo. Nindot mo siya. Kuan gyud siya Juboy. Sensitive gyud siya nga topic karon sa mga designer. Ang AI no. Ang AI Sa music man sa sensitive. Sensitive gyud siya kay sa common nga tawo manggod ang makita nila kung makabantay sila AI, ni gamit siya og AI. Kanang inana dili na original ang imong design or mga ginana. Pero kung wise lang ka mo gamit sa AI manggod. Although kana nga inana kanang mo magpa-generate ka og image na mo gyud imong gamiton medyo ako nakita na kay murag holy sin kay siya sa design world gani karon, di ba? Right. Holy sin kay siya nga kanang murag generate and post na style or generate and print na style. So, ang karon man good ako mo angkon gyud ko nimo mo gamit kog AI pero magpa-suggest ko sa AI og color palette. Kanang mura sa assistant na ko kanang help me think about composition. That's how you use it. Kuan gid siya kanang murag treat it as an assistant, Exactly. a helper, Right. to refine your work. Inana ko so kung ako di mo ko makahuna-huna dayon og mga color palette nga nindot. Muan na ako sa AI nga can you generate me an image of inana niya make it retro colors, make it dark or kanang eerie na vibes niya si AI mo suggest man na og mga color. Na dito ko mo color pick. Na muna akong gamiton sa akong design. Kana sa color palette. Just to make it easier for your work din kasi ang problema man gud karon kay ang kalibutan nagkakusog man gud. Nagkakusog ang output. ang grind, ang output inana. So ikaw kung normal ra gyapon imong pacing, mabiyaan ka. You need to adapt.
Oh, so mo adapt ka pero adapt carefully. Ana jud. Good nga kanang mas nindot gyapon nga ma-exercise gyapon imong creativity pero this time man good kailangan kag paspas mo na nga ang back end ang mga backbone sa imong mga concept, mga inana, mga composition, yung mga balance unsay imong kanang color palettes pod na magpa-suggest nako. Then ako ra nang pormahon tanan. Ako ra gyapon in the end. Nana. So that's how I partially use the thing called AI. O dili gid siya mo lagi na Holicin to gyud ang kanang generate and print. Right. But that's not what you're doing. You're Yeah. using it as a, as a tool. Yeah. Oh. Pero sa inyong kuan, mo gamit di ba? Samot na karon architecture. Oh yeah, gamit gamit kayo ang AI sa architecture. Like you a lot of technical stuff you can just ask it right away. But it's a bit more complex than making a 2D image because 3D ba yung architecture. So even though you prompt, Tanong murag 2D, maglisod gihapon ang AI to that level pa. But in a few years, I think it's gonna catch up. You know? So yeah, you really have to embrace it. Like how you embrace the internet in the 2010s, early adapter, and that's kind of how it launched your career. Kuan kanang kailangan kita mo sa na akong lesson nga na kuan na kanang murag na experience recently kay daghan lagi mga bag-ong stuff sa world. Like let's say this ningon sila nga ang AI ang next sa internet. Oh yeah. Di ba? Kasi sa una lisod ba kayo maka-internet. Mo palit pa ba kag infocom na mga dial-up na mga card. Sa una di na pagikistanan. Di na pagikistanan niya napagi ka ng limit gani kanang in a day maka-use ka sa internet niya maghuwat kag alas 12 gabi para free. Yeah. Di ba? Yeah. Kay namdaman na niya karon mura na siya tubig do. More bitaw. Oo nga, magbayad na lang nga monthly. Pila man kung bayaran na ng internet. Kunya, masuko na ka kung may internet. Mura kailangan appeal kong na siya. internet. Inana mang kuno ang AI. Sa next, di ba? Karon masuko sa ta. Nga naman natay mga frustrations. Pero once we dwell with it, di kita kabantayan na, Joboy. No. Nga ni coexist na taan na nila. So, okay ba kung sa may tabo na to kay, wow, we're aging fast na din karon kani. So, ko kay bawo kung unsay maabtan sa tong mga anak or mga unsay next ba mga inana, di ba? Right. Unsa ang world kung mag-coexist na gyud ang AI. So, Skynet. Ang akong gyapon tanaw no as an artist performance, hindi man na nimo ma-AI mo performance good. Mga stage ana entertainment. Pero kana mga TV sa TV or sa internet kana dali na kay may AI. Grabe na kay mga video karon sa AI, no? Grabe na kayo ang kanang deepfake. Mga deepfake katong mga Google Veo 3 na Katong mga unggoy. kanang mga tiguwang. Mga videos grabe uy. Pero ni crackdown ba ang YouTube ka ng mga AI na sa dili na nila i-monetize sa AI generated or bisag ka ng ang voice over AI ana. Grabe. Pero mo sa lagi na mo nang gi-crackdown na nila kay mo lagi na generate and post ba na style gani. So ma-detect ma-detect gina sa mga algorithms pud nila. Kuan sad kanang ilang una na gastoa diyan magdagan na kay mo generate and post kanya ang among mga server at the end of the day mo palit pag gyapon na sila yuta para mo accommodate sa tanan data na gipang generate and post sa tanan. Right. Mo bayad pa ko nila market na kanang kuan monetization. Pero feeling nako kay mangita gina sila way na mapagamay na nila ang ilang hardware ana in moving forward. Kay kung ang AI ang next sa internet, mapuno tag server sa mga data, mga inana. Grabe ba naka-toxic ang ilang kuan. Polluted gina ilang kuan nahi kanang dito sa Amerika na ang syudad tapad og kanang data center sa Facebook ba. Ang ilang tubig kay kanang kuan kay murag lasa battery. Actually, I heard that one average paragraph sa ChatGPT is 1 bottle of water. Wow. Ang magasto sa tubig ba sa cooling bitaw sa cooling sa kuan. Sa cooling sa servers. Water intensive kay ang kuan server sa AI. So feeling nako gyud mangita na sila way na ma-cut down na nila Sa hardware no? Sa hardware Nga part bitaw.
So parehas ra gina sa una gani nga. Sa una nagko pakitag hard disk. Di ba? Katong mga inana sa kanang sa CPU nga size pero nana tayo mga 1 terabyte na mga inaanin lang Kanang kagamiya. thumb drive ra ba? Thumb drive. Grabiha, no? Inanao na nila siguro ang mga data na I don't know. regadyo I'm na not ka in the dong. tech industry. Pero ang It's pattern kinda ba? there, Jud. Kanang Diba? quantum computing ba? Kana quantum Small nga Nvidia. kuan, oo, Kana. kana. Oh, si Ant-Man na dito. Quantum physics. Gaayo ng mga wire dito ba? Gawiha, no? Oh, grabe. So kana given na nanay AI gamit ka na as an assistant lang nimo. Pero like dili ra po nakagulan in the future mga 10, 20 well 10 years from now. I mean, ikaw unsa may future sa Nick Automatic pa kung unsa imong tan-aw ron karon na kas Manila. Future sa automatic ako ganahan gyud ko nga ako ra yung dream mas stabilize ra gina siya nga ang kanang brand may exist ra gina siya bisig 100 years. Makaganawa Oh, naarga pa na siya. Pero Legacy. pero ang akong gibuhat manggod karon which is we're in the entrance of the AI revolution. Mo nang nibalik ko sa physical. Nag-paint ko. Nag-graffiti ko. Right. Oh. Actually, I really admire that about your work because you really do it physically in a canvas, right? Before you put it in a shirt. Because sometimes a lot of graphics designers just go straight to Photoshop or Illustrator, diba? Actually, inana ko sa una. Okay. So karon ra ka nagbalik sa physical. Kay I think makuha nimo ang feel no. Oh yeah. Na inikita nimo sa kanang kuan tangible na siya ba or makita jud nimo na kung unsa ang vibe ana na design. Kuan gina siya, Joboy, evidence gina siya nga gibuhat gina siya. Tao yun eh. Oh, did you know? Di ni ma prompt. Di ni siya ma-prompt pero kopyahon ni sa AI, isuod ni siya sa ilang database. Oh. Kay wata 100 years from now na mga graffiti rogue robots. Wala takibaw no, ako mga Ang mga paintings. drone ba? Sila Mahimo na na siya fossils. Oh wow. Di ba in the picture? Mga 1,000 years from now. Ano yung mga kuan yung mga paleontologists? Ka-brush-brush. Bro, ni painting ko. Hindi ko tumatik. Mo gina wala jokes aside kanang mo gina siya Joboy ang akong reason nga ni balik ko sa physical. Well, at the same time man good. Kanang all this time muna ni akong chance na makabuhat og physical. Kay how many years? 16 years of Nicotomatic gina-establish ra gyud siya nako kanang murag ni gahin ko inana og amount of time na para it will exist nga consistently. Dili gani siya nga kanang nagbuhat kag brand niya. Mawad. Na may inana good Lagi so kanang hype ra ba? na si inana so I don't know kung unsay mga reason nila pero di ko ganahan ginana sa akong entity good. So, ganahan ko nga kung moingon ko mo man ako ingon sa mga podcast or kana mga talks nga consistency gyud ang importante. Kay That's true. bisag sa social media para relevant ka kailangan magka-consistency sa age of social media. Yep, that's the Di ba? truth, that's the truth. Oh, so consistency ra gid siya. So karon medyo nakaluag man ko. Right, Kay right. medyo nabuo na mo ang gears gani behind sa automatic. Ang mga cogs niya. Right. Diba? Nakita mo sa ubos na nakoy printing. Right. Fully set up Dili, na ba? dili na dito Organized sila na. yung magkuha pagka stock. Wala outsourcing, it's all in-house. So, muna siya, among routine diri, Monday, wandar na ang makina, mag-print na sila, mag-fulfill ng mga deliveries. Inana ra gid ang na-establish na mo diri na muna nga naka-free up ko og time. Unya sa music nga side man good. Kanang maglisod ko og hatag og time kay tungod kay nana ko'y daughter, nana ko'y family. Right. Nya I can't go on tour all the time. Di ko makabuhat anang unsay mong gibuhat Joboy. Kanang magsikag biyahe. Nya magsikag tukar almost every day. Mingawan ko sa akong anak, ganahan ra ko na art diri. Muto nga mas mo focus lang ko sa art, nara ko sa balay, magpainting ra ko.
At the same time, ni Blossom man sad siya, na-invite ko mga galleries. So you get exhibited in galleries now. Wow. Yeah. Actually, karong Wednesday, may Congrats. nakoy gallery show karong Wednesday. Man. Na yung palit na ng mga Naapod ba ya? Labihan. Naapod. Kanang last na ko nga nag 3-man show man mi ato sa Gray Space Gallery. Na ko'y 5 ka artworks ato nga gihatag sa show. Naka 4 out of 5 pod ko Not bad. Not bad, No. actually. Ano siya kadakaan ako? Mahal ba ya kung big? I saw your paintings like large ang scale ba? Oh. Kuan siya, lain-lain siya sizes actually. Depende sa requirement sa gallery kung unsa ganahan nila. Yep. Ang mga baligyan ni mga tag 20 mil na 50 na. Mga inana. Mabot siya 50 big ones. Oh, mga lap. Ang uban gani kay mula pa sa 100. Naging ba 1 million, di ba? Yeah. 1 million. Sila Juan Carabao. Oh, sila Wendell Raymond. Wendell, diba? Oh, Actually, nagkasabay may pag weekend dito sa BGC kay nag-exhibit Nag-exhibit sa mga work. siya. Okay. Nagkita mi ni Wendell. Pero kan si Wendell, OG naman na siya, di ba? Oh. Actually, kana sa Wendell do. Office mate to nako. Sa pinakauna nako na work gyud sa Cebu katong niundang ko og eskwela. Nakasuod man ko kanang mga storybook company nga tig Kanang writing, drawing, ang drawing. ESL company for Koreans, something like that. Right. Tapos kami ang tig-illustrate sa mga drawing sa libro. Kauban ming Wendell do. Mo ba? Oh. Nagkasugod-sugod pa to siya to. Dito may nagsugod gyud. Wow. Niya nag-abot ra may karon nga ni bali ko sa physical niya siya kay ni push gud siya sa physical na sa mga gallery shows ni push gud siya. Niya ako last year man gid ko nagsugod. Last year sad ko nagsugod. Pero naka-establish naman sa kasi mong brands at good man medyo dili kay ingon lisod na kay sugod from scratch ba. Ako'y fortunately na ako'y kanang marag following. Pero kanang sa art world marag dili kay ko ganahan nga gamito na nako. Baghimog line brand. Kuan. Di ba na may Juan Carabao ikaw ni Kulumanok. Magpakuan din ko ba ka naman? Anonymous ba? Pinaano rin mo sa pakana niya si Bangsky ba? Bangsky. Sunugo nagkalit yung mga art ba? Ining mo mahalin. Gubuon sa galerya ba? Gubuon sa galerya. Nagmahalin ba? So, mura sige. Ang nag-push good sa kuha good. Sila Distort Monsters. Distort Monsters, Sila Egg Fiasco. Sila sa Force Field. Kaya mo naman na scene, di ba? Sila gid among mga idol gid. Sila gid among mga inspiration gid ba sa eksena niyan. Thankfully nga sila naka-push gid siya sila sa kuha gani mo na nga nakasud ko ana. So props gid ko ana nila kanang thankful gid ko ana nila. Fighter kayo niya. Karon ang imong mga manan imong kabisihan mo something to look forward aside sa na-establish naman ni mo ang automatic as a like a well-oiled machine na ba. Daga na siya, pwede na nimo biyaan, dili na kay kuan. And mo na imong bisihan lately kanang magsige na ka og painting, Wow, gallery. that's the life, bro. Pero butangan gid nako kung kagalingon og merg. Dili man no pressure pero parang imaginary deadline na Di tinood yun na. That's true. mura ka nang at the age of 40 siguro. Pila if you don't mind me asking. 39 naman ka? Mag 37 pa ko Joey. 37. Bato. 37 pa ko niya kanang mo lagi na kanang ganahan ko unta nga mga 40 ko mag-paint na lang ko. Oh, wow. Kanang mo chill na lang ba? ko. Semi-retire. Oo, kanang Kuha na babros. Tawa. Si mga pintal na ka na. magkuan lang ba mag-instructional video. Ross. Gibihay. Nick, I gotta ask you before I forget. Could you give I gotta ask you before I forget. Could you give tips for young designers that are trying to break out into Manila? Yeah, because I don't know if so besides architecture, I also have a furniture brand which I started 3 years ago, and the furniture brand focuses on
upscale, Yeah, you should- sophisticated bamboo Oh, furniture. you should introduce that Right, right. now. So, I what mean, you're doing, man. Yeah. So I started a brand called Grasscraft, and we do upscale bamboo furniture, and in a modern and contemporary way. So basically, I know that the market for those kinds of things is in Manila, right? So my ambition, Pohon, is to establish myself or the brand here. So how would, and you seem to have had a very successful experience establishing Nick Automatic in Manila as a Cebuano. Yeah. So do you have any tips or what is your method or what is your experience in doing so? Kuan ra gyud. Kailangan nimo i-let go ang imong naandan. Okay. Kung naa ka sa Cebu, ang imong comfort gani nga nara ka sa Cebu. Kailangan sa nimo i-let go. Kung ganahan ka naa kay i-establish niya naa ka sa laing lugar. Right. And just to be frank, sa Manila man good na agid diri ang market. Oh, naagid diri. Na agid diri kay dako man kayo good diri. Mm. Unya comparing to Cebu sa ako ning experience kanang more gani akong logic nga nakitaan gani. Kanang ang Cebu man good kay although naa may mga neighboring places sa ato pero dili siya parehas og traffic diri sa Manila nga kanang kung moadto ka sa north konektado ra ang Manila. Good. Right. Maagian ang Manila ba? Center gani siya. Kanang More siyang hub. hub siya na siya sa tunga. Maagian siya. Kung taga South ka, taga Batangas or mga Mindoro. Right. Kung ngita ka og opportunities, mo to kas Manila, dali ra makaadto. Kay pwede ra man nimo on wheel. Kanang Right. musakay ra kag bus. Kanang or mga roll inana. ra ba? Mga inana ra niya sa North Pod mga taga vegan or mga taga Baguio muna og padung diri sa Manila kay naa manggod diri ang trading. Trading. Ang trade. Ang right. trade. Ang mga, unsi tawagan na nila, ang BGs, CBD. CBD. Central Business District. Binago ka itong Kasi, lain CBD. Lain na sa video. So, Central Business District. So muna ko na, nakitaan ba? So, ang Cebu manggod kay island manggod siya. Nya dili siya dali adtuon. Nagya ba It's quite friction ba? isolated. Actually. So, kung musud kag Cebu, kailangan ka maghuwat og schedule sa barko. Diba? So dili siya parehas nga kung sa Manila, taga Baguio ka, ganahan ka manaog sa Quezon City dayon. Naa tanan oras ang bus. Kumpleto bisag kadlaw naa. Unya in an hour or 3 hours away makaabot ra dayon ka sa Central Business District. Sa Cubao. Unya pwede na ka mo makipagsapalaran ana ba? Kana mas dali ba? Mas dali. Nya land area pod. Ang Cebu gamay. Gamay. Nya ang Manila different cities man. Daghan niya. So surprisingly Quezon City pinakadaghan og tawo. Right. 'Di ba? So most populated. Kung ikaw taga Cebu ka niya, ganahan nga mo tong Manila, syempre mustay ra kag Makati. Di ba? Mustay ra kag PGC kay duol sa airport. Right. Di ba? Pero kung mahibong lang ka kung madto kag QC, nganong dako magistanan ang QC. Pero nitan-aw mi sa mga insights good sa Nick Automatic. Ang QC ang pinakadaghan pinang number 1 sa among database of customers. Number 2 ang Cebu. Mo to nga mo na nga gina-target gidto na mo ang QC. Mo na going back to your question kung unsay tips kanang kung nakay ginahan nga project nga buhaton nimo wala gay laing choice na kailangan sugalan gina nimo. Bet on yourself on a new setting, a new environment. Kay kung new gani na siya wa ka kay bawo kung unsay mo unfold si mo good or bad pero you are there for your future eh. 'Di ba? You wanted to do something new on a new place hoping for everyone to support you. Pero mo sa lang na you just need to be careful step by step kung kinsay mga tao nga imong kadungan or Right. imong network. So muna ang stepping stone ginan na gid. First of all, ang imong courage gid.
Nga mo ari og Manila nga mo ari gyud ko diri makipagsapalaran ko diri. You have to push yourself out of the nest. Oh. Ayaw og settle og kuan baka nang safe zone. Comfort niyo. zone sa Cebu. Oo nga atong pambuhaton sa una nga narata Cebu aman mo. Oh, tambay ta dali ra kayo. Niya magbalik-balik na gani. Oh, lagi ka nang balik-balik na. Oh, magbalik-balik na. So sa Manila man gud diri. Let's say kung ang media or entertainment business pod like you naagi diri pod. So Mao lagi. Yeah. kung mangita ka o grind naa diri almost every day man. You will find it. Oh, dili siya pareha sa Cebu na Event ra ba? weekend. Oh, weekend. Weekend, Oh, usahay diba? wala. Oh, lagi. 'Di ba? Diri sa Manila man good. Every day. Every jud, day no? man. It's an economy man gyud diri. Naagi economy for that. Mo na yung difference sa Cebu. Sa Cebu music scene pero gamay. Gamay ra kayo. Gamay ra kayo. Sa Manila man good kay different flavors, different styles, different sizes of events. Unya tanan mong good artist diri. Mapugos gi ka grind kay kuan man good kanang competitive ang uban. Nya ang big purpose nga muduol mo hatag og mga big projects nimo. You need to be competitive pod mo na nga kwaon kanila nya matabangan kanila pero unsa no pagkuha ana pod nga big purpose kailangan magpakita sige kag lakas nimo ba kanang imong Dapat powers ba. Gamay ba? Oo. Kung makita na nila, tagaan nga nila opportunities po. Di ba? Tanawa gud atong sila, atong mga friends sila, December Avenue. So una, di ba? Kay numdum gani ko ni Zel. So una nga, nagstorya mi na, si Zel kay, kung na siya, Uber driver siya sa una. Di abi na og bangko na siya nagtrabaho. Ambot lang, wa ko na ko na niya. Pero last time sa una nga nagstorya mi, nagdriver siya Uber. Katong napay Uber sa Manila. So, niya awa na karon. Kay ni full time siya. Sa iyang ginabuhat na niya. All in yun niya. Oh, You have to niya. all in. All in ka. Tapos do it every day. Do it every day. Niya disiplina ba? Right. Don't treat it as a hobby, no? Dili gid siya hobby, mainline do. jud, lagi. Di man ka dapat mahadlok diri kay bisag imo na siyang iseryoso diri. Seryoso man sad ang tao nga mo suporta nimo gud. Sa Cebu naamay mo support nimo seryoso pero ako ko experience mo good kay kanang kuwang ba? Kuwang og suporta ang mga artist didto. So ako pod unsa man ako pag-grow. Di ba? So kailangan kong new challenge. Una Pero nga. depende siguro na sa tao, no? Kay itong tanaw na may mga brands po dito sa Cebu na ni Flourish. Di ba? Sila France, Naa. Sila Idil, Strap, Oh. di ba? Strap. Oh. Si Joseph Sabilio, UA, di ba? Grabe sa din yung gibuhat. Oh, pero kung technical lang nga storya, Joboy, kung pwede nimo sila patanawa sa ilang insights sa ilang mga socials o ang ilang mga customer kung unsay pinakadaghan. Kung makabantay ka, Manila yun na eksagaran, no? ambot lang ha. Kay sa ako Manila. Unya, mo may nahitabo nako sa una gud nganong ni move ko sa Manila kay tungod kay pagtan-aw nako napako sa Cebu ato nya ang akong insights daghan gyud mo order sa Manila. Sa Manila. So ako ganahan ko magpaduol na lang didto. Mo na akong logic. Ato na time. Oh. Kay karon na may GNT. Mo lagi. Pero inani sa siya kung technicalan nga storya kung ang imong goods nasa Visayas. Unya i-ship nimo sa Manila. Oh, nanay, kuan. Dugay Cost, maabot. oh. Dugay maabot. Mas taas-taas og cost. Diri man good. Kung naa ka diri nya na mo order mo sa Quezon City, naa din ikaugma. Na pila ra may shipping 40 pesos. Bitaw, no? Compared sa kanang imong stocks kay naa sa Cebu. Unya i-ship nimo pa dong sa Manila, nasa mga 80 to 150 siguro ang shipping, di ba? So mamahalan ang mga tao diri. Lagi. Unlike kung free shipping, unya mo abot din ikaugma dayon. Oh, wala. Di ba mo man na ang Shopee diri good. Right. So mo na akong isa sa mga things nga ginuhon na ba. Unsaon
sa mga tao nga easier nila makuha akong produkto gani. Mm. So, wa ko lang choice, musugal gid ko nga kailangan na ako sa Manila. Wow. So that's how you set up your operations here. Mo to ako gyud pangusgan. Right, nga right. Mag-Manila ako. I have my hopes and dreams. Pero how can I achieve it? Balhin ko Manila. Wow, now you have to really take the leap. Oh, kana gyud. Pero musa lagi na exugod kay ma-homesick ka. Oh, lagi ba? Imagine. Ako ma-homesick jud ko if ever. Oo, ma-homesick ka kay wala kayo kay mga friends. O kay mga kasturya, o kay kasabay. Mga inana gani niya samukan ka sa traffic. Traffic. Kana mo dyan ay Di pinaka... ka kalaag. Oo. Baka... Marikina pa jud ka ba? Marikina. Lisura. Muna, so, muna akong gingon nga, kailangan give up sa nimo ang imong comfort zone ba? It's the comfort zone, no? Kailangan ka makatilaw og lisod sa kung ganahan gid ka mukuan pero once na maanad na ka na do, sayon lang kay na nimo madiskartian na nimo. Wow, no? Oh. Maanad raman di ito. Oh, maanad ra ta na. Pero lisod sa gyud. Pero surprisingly daghan ba kay Bisaya nga ni grind gid ba diri. Dire na. Actually, Oh, di ba nabitaw ikaw ban- ikaw daghan sa ka mga kaila, di ba? Diri nga. Ngayon Ah, pa, Boots. Mga architect. Yeah, di ba? Oh, si Boots. Si Boots. Kana si Boots. Kana si Classic Boots, may example. classic Oh. example Oh. yun na nabot sa Publa. Oh. Pero more on kanang back and forth siya sa Cebu. Okay. Ano din na Service man sugod? good. Service. Muna, so sila Urban Dub. Oh, yeah. Urban Dub. All right. Naana gid sila diri. Oo. Naka-family na gid sila diri Ah. sa Manila. Kanang same as me na naminyo ko diri sa Manila. Nana. So you got married a year ago. Nice. Yes. So Tagalog sa nimong Oh, asawa. si Carol. Okay. So diri na ko naka-establish og family po. Oh. Man, congrats, bro. I just want to say, like, inspirational guys, bro. Like, what up? You know, Thanks, like, man. Cebu represent. Yes, dog. sir. Represent ka You're punta sa flag Oh, sa Cebu, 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 do? yeah. bro. 032. Oh. Exactly. Si Nick ang nag-pioneer jud para nakuha nag-pioneer jud sa kanang pwede man din mag-independent local No? brand sa clothing diri sa Pilipinas. Wow, huh? Yeah, dito na nagsunod-sunod na ng kuan kanang mga uban brands karon na kanang mga brands karon na dako na ni look up ni Nick. Ano ba? Pero Joboy sa ako na observe po diri sa mga scene na to kay dako sad biya og respeto ang mga tao sa mga Bisaya nga mo rocks diri. No? Kanang ni dako sugal sila. gyud no. I bet, yeah. Yeah, dako ka sila respect ka na do karon. Sa art Sabi, ano? scene, sa clothing. Until now gani malabel gyapon ko as of course Cebuano gid ko pero wingon gid sila nga Cebuano brand. Wala gid sila. It's really like Oh. a thing na di Oh. know. Murag na- Cebuano tattoo shop, Cebuano artist. Oh, Cebuano right? artist. Cebuano rapper. Oh. Usahay Bisaya gani- nga rapper. Usahay gani gipangutan-on gyapon ko nga kailan ka lang nandito? Gahi siguro yung Tagalog. Pila na katuig diri gahi yung Tagalog. Gahi gyapon do. That Usahay was so hard. katawanan gyapon kay ko magtagalog do pero nga mo. pero wala partner sa branding do kay wow, proud man gyapon ko nga Bisaya ta do Kayo. taga Cebu ta. So mo lagi na kanang dako og respect sa gid ang mga tao sa mga Cebuanos. Oh, that's encouraging. Yeah, Franco, di ba? Sila Franco. Oh, right. Sila Luni, di ba? Oh. Oh. Grabe, granny conscious sila diri. And muna akong sunod siguro na venture, mari ko diri. Pero keep gyapon na akong Bisaya na kuan ba. So ayan lang gud. Why not? Bito. Lipay gani kay ko sa apoteka katong sa Pueblo. First time to na ako nanigig ko. Pero may mga gig sa imong kuan event. Oh. Pero mga crew jud ko anak kaya nga ang crowd bangod kay mga metal. Rocks kay rocks kay tanan niya. Ako lang kalit. Mura sila anong naman sila diri niya kaya ano ba? Ang OP ba? First time lagi to na gabi lagi na First time nangantaw ulit. mga tao ano Lagi mga TikTok songs rin no di ba tukar pero ang mga ni sikat sa TikTok ba. Kato sa Baghdadi, Tilok-Tilaw ra, kato Bugo. Look, wow jud sila kana murag what the first time na ko nala. Paitira na yung mga taga Manila nangantag Bisaya. Memorize sila sa lyrics ba sa Oh, Bisaya. bawsa sa lyrics ba. So, what's So, Duta ni na. mo to evidence good nga kanang they're ready to support you, man. Oh, It's time for Cebu. Yeah, So, yeah. Di ba? yeah, That's balik ko awesome. diri. So, It's the- September, kana.
You heard it first here in the podcast. Mag-usap ko kabuan rin. September. Suwayan ba? Let's go, Suwayan. Cookies. Tilawan lang ba. Para Asa mga na, Joboy? Asa unsa may plano ni mo na? palit sa ticket. Niya. I mean, asa ka mo stay ba? Or... Initially, Makati dyan daw. Makati ginawa. ka. Kay mo may, para na ako nung may kanang Duol. Mm. Kay Duol's Airport, Duol. Ambot, either Makati or QC. Pero layo yun Layo ang QC, Job. I think Makati is the best, Jud. QC. I think Makati kay Duol, manggod. Yeah, Duol. Sa QC, kay grabe ka traffic. Traffic kayong QC. Traffic kayo, oo. Yan, ang kuhan lang niya. Dali rasad kayo makamove sa Makati. Bala sa Pobla na area. Ano ba? Oo. Ako kay nagmarkin na Malakwan, ako kay ganahan ko relax. Dili man kay traffic diri gud niya Mao peaceful. ba? Dul sa bukid. Duol rin. So magsira kag bisita sa bukid. Oo, usay magmotor-motor ako. Nice, nice. Sakar ko sa tanay. So, mura na siya kuhan. Mura na siya Bisaya in a way. Ay, Bisaya. Ganang probinsya in a way. Mura siya og kuan Joboy. Mura siya og lahog GY. Okay. Nga musakar ka. Musakar ka. Na may agianan diri. Mao ba? Niya makasakar ka sa bukid. Makita niyo mo, city lights. Oo, overlooking mga 30 minutes lang musaka lang. Nice. Na ibukid diri. Unlike kung nakas Makati, wa may bukid dito. Wala. Dito Makati. Ang bukid kay towers. Mga towers. Hindi, kailangan sa nimo kay pamilyado na biya ka. So, kung naka dito sa Makati area, Naanad na sige ko diri. Naanad na ko diri. Nakailas na ko ang mga tao diri. Nice. Community. nailhan na ang Nick, basta Nick Marikina. Oh. Paitira na nya unsa man nimo ang kanang sunod na mga projects karon? Kana. Mo na kanang padayon na sad ko sa akong paintings. Kana. Yes, sir. Mga art. I heard no ato kag Cebu. Oh, mo Pero wa pa sila ni pero kanang mato kag Cebu the next week. Oh, next week na. Wa pa sure ana na lang aton lang. Medyo sure ba siya, pero Medyo kanang sure na. kung mo sa lagi naanad mo ko kanang kailangan technical ay para before ko mo ingon. In writing ba? Oh, in writing before ko mo ingon in public nga oh madayon na. Kay daghan big mga na-cancel mga mga projects. Pero most likely mo ato kog Cebu karon 26. Opening sa restaurant ni Gordon Ramsay. Gordon Ramsay. Wow. Wow. Unsa may pintalan nimo na mga Mga food ang mga pagkaon now Chuya, bro, Gordon I'm Ramsay excited. or sa ba. Mag-live painting ko dito sa ilang opening. At Live saka ang painting. kuan ba ang say tawagan ni wall or Kuan siya. Ang ilang request kay canvas. canvas, dili wall, dili mural. Dili kay di man ko pwede mo spray sa ilang sulod sa ilang restaurant. Oh yeah, makes sense. Kalasan sila pintal. Oh. So mag-live painting ka sa restaurant. Sa restaurant. Nice. So mag-set up ko dito og kanang marag Oh, easel. chuya. Mura ko Bob Ross dito. Ross ba? Nana. So that's actually planned na. May madayon gyud kay sige bag uwan. Kayo daw. Ang weather pod challenge pod karon. Ato niya, ako di ko kadto na gig. Oh man, I'm gonna go, bro. Yeah. So, Drop by, man. Lapu-lapu doon. Lapu-lapu di eh. Newtown. Newtown. Katong Belmont Hotel dito. Ang bago nila. alright. Mo na. So, busy ko recently sa mga opportunities na ako sa painting. Ganana. Yeah. Nikotomatic rigid. Kana yung duha. gid. Akong ganahan sa gid ko nga. Ang akong long-term goal is to be relevant pa rin for a couple of years. Kasi kung anong good ka nang dili, gid na to i-deny nga bagong generation na karon. Wala kaila sa imuha. Inana. So, ikaw as a business, kailangan manggid ka relevant para mag-exist. Gapon ka. Nagya po kay sales. So, more gid akong giatubang gid karon kanang kana ra sa gid akong mission ba in the long run. Yeah. Stability. Lingaw ra mga. Lingaw, Of course, di ba? Mura ra wa ka trabaho. Lahi lang na labad. Lahi siyang lami siya na labad. Lami na labad. Pagbuhat og kanta na ba? Lami na labad. Kaya sus, tinuod yun na. Kayo, di ba? Lami nga labad. Lami na labad. Manang ginatawag na cholesterol yun kayo ba? Labad yung ulo. Iguman, mamalipong, gani. Paitiray. Well, wow, 1 hour and 15 minutes na ta Oh, wow. sa podcast. And again, Nick, thank you jud kayo Salamat for po kayo. giving us this opportunity na
storya nimo. Oo eh. And I think first time nimo na Bisaya, nagbinisaya Oh, first din ako nga podcast na Bisaya. Bisaya. Oh. So, A Life of a Bay. Finally. Lami kaya ang feeling do ang makastorya og Bisaya. Kita mo layer. Bisaya. Nindot kayo ang Kay feeling. kuan kay home. Kay, Oh, yes, man. And Jan, thank you sad kayo na for sitting in. Oh, thanks for Yeah, having me. thanks, bro. John. I wasn't so inspired, bro. I'm really inspired by your story. Thanks, so thank man. you so much Yeah. for the tips. Oh. For the surprise guest. Kita mag-podcast niya tapohon when we Sige, go bro. back. Podcast na Ato to, ta bro. sa imuhang facility. Let's Naman go. sila balay dito niya na dito siya kanang produce manufacture sa iyang Asa man? sa Sa iyang mga Guadalupe. Guadalupe. Pero mga actually, chairs. karon nag-scale up naman ko. So, nana ko'y kuan sa factory. Nagsugod na ko establish sa usa ka factory sa Mandaue. Ba? Pero Oh, sa nice. Guadalupe, that's where I do the experiments, the prototypes, the first editions, and so podcast nata there, bro. podcast na tayo pohon. Bro, congrats, bro. I Thanks, saw your bro. work, man. Ang ganda. Appreciate it, man. Means a Oh, lot solid. coming from you, bro. Legend like you. Yeah, kung ganahan ka naman kay balay dia pohon Siargao. Oh. Hit me up, man. Hit me For up. sure. Hit me up. Kailangan Kahoy. bamboo siya Bamboo tanan. niya Bamboo kayo, bro. Grabe. Pero dapat dili mo lusot ang hangin, ha? Oh, grabe yan. Ano na bamboo yan, eh. Oh. And sa mga naminaw karon asa mo sila maka-follow nimo? Guys, follow me Instagram. Nicolonimore, NCK80MTC pod, Nicotomatic. Same lang yan sa... Ganun tinagalog mo ko. Okay ra Kanang Na-reflex. pangitaan lang ninyo sa Facebook, Nicotomatic, na asad mis TikTok, Nicotomatic. Basta Nicotomatic. Nicotomatic. More gina. Nick Automatic. At Nick Isang Automatic. asa. And then asa mo sila maka-follow nimo? So you can follow my architecture account at Prototexture and my bamboo industrial design and furniture account at Grasscraft. All on Instagram. Yes sir. Nindutag tingog ni mo do. Ninduta paminahon dire. No, kunoan kayo no. Kanang pina-radio kayo. Pina late night FM DJ Guys, ito ang voice. feeling ko sa kuan. First time manin ako nagkuan. Nag-podcast. Nag-podcast. And if you guys want to follow A Life of a Bay, go follow it on Instagram, Facebook, YouTube, Spotify. Again, it's your boy Joe Boy, aka Cookies. And I see you all in the next episode. Peace. Peace out. All right.